Gawas, Gawas, Beng! Hapa! Ito na, girak-rakan na puta. Pastilan, giunahan na puta. Oh, wapata ka purma ba? Girak-rakan, gidastasan na putang maayo. Bus, gawas na bus. Nah, pagkauson tani mo nga maigo ta, maagtang na pukuha na, pastilan. Gawas yan! Tago! Oh, boss, tago na po daw, boss. Tago na po daw. Sus, pastilan. Ay mo patuwa na kay kalaban man nato na. Naunsa naman taon mo. Gikuha ta mo ha para mo tuo mo sa kuha. Dili kay para mo tuo sa ila ha. Pastilan naman. Naunsa naman mo. Mo ingon nila god. So silo mo, hilom na. Na, maagtang ko nirog kamugoy akong unayon ba. Hapa-hapa. Tago dyan na ng kalibunan, Beng! Tawag yun! Magpakita lang ng agtang ni mo karon. Samot yun ang kaupaw. Bahak yun ang samot! Ay, Sadams, ay palabis ipaboto Dams. Morot atong bala. Bitaw sad, wala may abing ni patim aus to aron. Talawan, mangugay ng upawa na. Isog ra ni kauban. Mao ganino. Asa ka tal sila nanago karon. Bis ka asa ka mo tago beng pagitaon sa mong kanamo kay mo balos mo kunin mo. Sige gyon, mugimaw lang na imong agtang. Impas gina sa kuwaron. Baksit yung ka! Paano po naman? Pastilan no, mga ambugiro kayo sa ligay. Nakaunag rak-rak sa tuwag. Itas magana ba yung tao? Patay, boss. Perti daw nimong sinawag agtang, boss. Boss, pastilan no eh. Pasagayin na sila. Mao na sila, mga hinawayon kayo. Na, boss, Bill. Ay, tinuod po lang ginaingon po nga. Sinaw kay kagagtang. Pastilan ni mo oy. Wake up, may noon ka. Pastilan mo, takar kag bahor kag kamutom. Usa po di kong gipaida na, boss. Nga danlog mo po kayo. Nagabibi oil pare ka boss. Pang bibi man na, boss. Makasamot ro og paupaw. Sos, pastilan sa muka niyo yung duha oy. Mura man no, nakaabay mo dito. Ako ba yan yung amo dre? Batos ta mo. Sige na, kamanga dito, boy. Kamanga dito, boy. Karon na, boss. Pastilan, lisod po ko ugma. Alangan man na to, ugmaon pa na to nag-attack niya. Kamang na dito. Sus, basig ikaw mo umbahan ta kay noon na mutana pa minuon ka noon. Ako, boss. Ikaw? Oo. Gusto ka matuog ka diha kay basig sunda dito. Pastilan. Lagi. Paabot pa may nugmando. Sorry. Kamang ba kamang dili lakaw. Kamang daw ba? Kamang. Sorry. Aman dito magdulungan eh. Basta ingon si Boss Abing, kamag daw tato, tama na itong duha kamok dito. Kamang! Matay ko'y mag-alas 5 naman lang wa may abing Di ni na patim magawas aus. lagi, di lagi na magawas talawan kay na nagkurog ng itlog ka na karon. Pastilan. Uy, unsa man ni? Tirahan ko ni kalaban ni. Ayo tirahin ko basi nagsi. Hoy, unsa mo? Sa tanaw ni mo, Boss, dagdagan me. Kita ka nagkamang, mangutana pa jog ka. Ay pilosopo ay. Basig bungkago ko lang si Modi mo ron. Ayaw, Boss, ni kamang raman may Boss. Ano nagkamang-kamang mo daw mo dire? Alangan, gisugo man may abing nga, mukamang daw may padung dress inyo ha. Ay sus, pastilan ning duha. Uy, naunsa man akong gisugo nga nagistoryahanay naman dito. Gitirahan ang tanan nila. Pastilan, nakabalos na unta ko. Naunsa! Pastilan yung mga batusan ni. Kinsa may nagkuha ni nga para ipatrabahoon sa kuha. Palpaka ni, oy! Gisugo mong abing. Yung unsa may ingon niya? Ingon siya nga patirahan mi duwa. Pastilan yun ang tawana wa pati talawan na sig tago-tago kamo pagi pani diri. Wala, Boss, oy. Nag-ingon naman to siya nga magkamang may. Wala siya nag-ingon nga. Tirahon mong duha. Sus, pastilan ni mga bataan ni kanina ra ko nagtinutindog nagulatulat sa laban nagistoryahanay ra. Aw maayo kay wala mo ibuhaton nga daotan sa mua. Nga asa man si Abing karon? Hala. Wala ra ba gito siya nag-ingon nga isumbong siya kung may mangutana. Bitaw, mo ingon niya, mukamang may padulong sa inyo ah. Mo may klaro ning duha koy. Unsa man imong duha nga no kay kuyog mo kabing mga batos mo niya. Dili, uy, niingon ra man to kung uyuan nga. Paubanon may abing. Nga niingon po si Abing nga. Amo daw na mo siya, pero wala man niya gisilduhan. Stricto pa kayo nakasugo. Dili pa niyo yung pabaktason. Pakamangon pa yun miniya. Kumpiyansahan din yung duwa oy. Nagatuad-to mo diriyaon niya gipang tirahan ta mo ganiya. Wala na mo aning kalibutan na tindog mo diya. Tindog. Tindog. Sa maning duwa wala man ning mga klaro ni. Ani na lang. Asa man si abing karon? Di may magsaba, uy. Kay wala ba nag-ingon si Abing nga. Mutugan mi kung asa siya. Bitaw, cool. Ay kukang kulang kula ha. Ganiya ra ko ng mangutana si mga dugay ka matubag. Ay sa kubi. Asa gina si abing? Bisag unsaon dili lagi gyud mi mutugan. Perpeng gahiya gini tawahan naong koy ba? Unsa man koy pikhan ko na ni. Ay ikaw rin bahala Dams. Kaya huwag ako'y makahunat aning duwa. Basig paire di mahilot ani. Sus, mga bugiro. Ang sugo pa sa ang kulabing sa mga kulatahon ni tawanan ni. Sus, hagpay ko ni kulata ba. Gunitir ko kuy kay ako'y mo seminar ani. Asa si abing? Dili lagi mi magsaba. Ay gahi gid Dams. Palo-palo pa Dams. One time ma. Gahi di kay ko no. Pero ay problema koy matik tani koy.
Malaka, boss. Nahala, pastilan. Nganong gisagpasagpa naman inuuna sila? Unsa man padungag pa jud ka kay di jud ka moto ka nasa si Abing. Naaramang ko siya dito, good. Ay, naar man dito dams. Sus, kung ganiya pa ka nag-istorya, di na unta ka masagpa-sagpaan. Ayaw ka pilaya. Naaramang ko siya dito, good. Kina, balik mo dito ka, pangamang mo, at mo ka abing, ulay mo dito ah. Awang na. Ihar mo gitungutana. Ganong pakamangon mo din mo koy. Alangan, sundan na to haron matuntol na to si abing. Tama no. Ay, Tara. utok ba, utok. Asa naman to sila nang wala ra magkalit? Uy! Panawa ra, naabot ra! Boss, kisagpa mi dito, boss. Sus, pastilan nga nang waman mo masukol. Naama mo yung mga pana. Suswa mo ka iyong among panaon. Imuha na mo kung gipakamang. Sus, pastilan yung duha. Asa mo to sila, be? Kaya ako na letira. Nangita ka sila, boss. Pasi mo likod, no? Si Batata! Hoy! Asa man mo? Sus, pastilan pahamak mo itong duha, oy! Kay dili man ka mapakita sa mga beng, kami ang nangita sa imo ha. Inila sword bang. Happy New Year, abeng! Ah! Balik ako ninyo!